All the time. Atong pakpakan, atong Ginoo. Ayon tubag ba kay kinaraan na, no? Mura tagdi millennials ani, no? Pero doon ako no'y binatanon anak nga tubag. Kaming ko, God is good, ang inyong tubag, grabe. Ano to? God is good! Very good. Kaming ko, all the time, yung tubag, siyempre. No? All the time! God is good! All the time! Atong pakpakan, nga to Ginoo. Unya, kutob lang ko alas 4 mo to, kay 4:30, mag-bless ko mga sacramentals. Og mo ni akong gusto nga ipaambit ninyo sa significance sa mga sacramentals. No. Kung sa man mga sacramentals, sa orasan na dyan daw? 3:22. Oh. Pasensya na mo sa pagpaabot kay naman duol mga masakiton. Unang ako lang gi-unwent o gi-simple prayer of deliverance. No? Kay maunay pinaka-importante nga may bawaan sad nato kining sacrament of healing. Dunay tulok ka sakramento nga makapaayo nato. Tulo ka buk. Una, confession, unwenting, dunya simba kanunay kalawat. Sa to, confession, unwenting, simba kanunay kalawat sa lawas ni Kristo. Kanang tulo, gitawag na og sacrament of unsa to? Katugon man ko eh. Katugon mo eh, no? Katong katugon, katug ra jud mo. Pugkawon na mo na ko ikahuman, no? Masay tawag ato? Sacrament of dili killing ha, dili killing, no? Sacrament of healing. Apan adunay daghang misconception yana sa mga kabaryuhan. Bisan gani mga tao nga nasa syudad. Kung doon na nagani, pare! Mo na sa inyong balay. Sa inyong silingan. Sa may inyong isulti. Kinsay hapit na mamatay. Ganon, kaingon man ka na. Mga libakira ba? Uy, ganon, kaingon na ka na. Na si Father Pulo dito. No? Yan naman, ang misconception mo ni, nga ang sakramento sa pag-ayo, sakramento sa healing, pangtiwas. Sayop pa na. Una nata mo duol sa sakramento, kana nagtinga nata. Mga kaigsunan ko nga niya din ni karon, ni tambong karon, di ba nini? Kamong tanan nga niya din ni karon, ato-ato ra niya, ay mong saba. Hoy, sikrito ni nato. No? Labaw pa mo sa nakadaog og luto karong hapuna. Ngano, mao kini mga pulong sa Ginoo ang atong gipaminaw. Unsa may sulti sa to Ginoo? Mahanaw ang langit ug yuta. Apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Unsa to? Mahanaw ang langit ug yuta. Apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Dili gayud mapakyas. Ug mao kana ang hinungdan nga labaw pa mos nakadaog og luto karon. Kaya ang inyong maangkon mahanaw ang tanan, apan dili mapakyas ang iyang mga pulong. Atong pakpakan ang Ginoo. Monang kamo nga niya dinhi karon. Nasayod bata. Nya kitang tanan masakiton. Hoy. Kaya ang atong paghuna-huna, yang sakit, physical lang. Atong i-associate ang sakit sa physical illness. Abi ninyo, dili ang physical ang sakit. Doon ay gitawag psychological illness. Unsa to? Unsa man ang psychological illness, padre?
Mao ng mga tao nga kung dunay makita nilang naghinunghungay, nila silingan, unsa ilang hunahunaon, ako na po'y gilibak anang mga yawang dagko ay, no. Wala jud na sila mabuhat. Labtanon, no. Hindi ko siya gisultian, no. But pasabot, hugaw na ang atong panghunahuna. Puno na sa Malaysia, puno na sa bayas. Og tungod niya na maghimo na tag kawalingong kalibutan. Wa na kay silingan. Kung siya tawag anang sakita, sakit din no. Nagtuo mo, physical lang. Tinuod lagi doon na uban nga physically sound, but psychologically ill. Masakiton. O kasing-kasing. Huna-huna. Doon na po'y gitawag emotional illness. Kung sa maning sakit sa kasing-kasing. Mao ni ang dali kaayo maluya. Kinaunhan pagkadungog human sa atong recollection karon. Ni kanta Hallelujah, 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 Lord. Hilak-hilak pa. Hallelujah, Hallelujah, Lord. Hallelujah, Hallelujah. Nganong karon pa man, Lord. Nganong karon pa man. Anang with feelings yun ba? Ang iyang pagbalik sa Ginoo. Pero, mabot ang pagsulay. Mabot ang mga bagyo. Mabot ang mga dagko nga balod sa kinabuhi sa mga suliran. Dili na mo sing Hallelujah. Kaya ba mo say kantahon? Nangaluya, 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 Lord, no. Nangaluya, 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 Lord, no. Nangaluya, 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 Lord, no. Emotional illness. Kanunay lang nasubo. Kanunay nag-uol. Kanunay lang nabalaka. Kada adlaw. Ano man, sigig entertain sa sakit niya nga kahagahapon. Sigig hunahuna sa iyang mga kapakyasan sa kinabuhi. Di siya ka-appreciate sa mga blessing nga niabot sa iyang kinabuhi. Mao nang bugat ang iyang kasing-kasing. Masakiton. Ang uban nagsadya na, siya nagbugot. Why kalipay? Psychological illness. Sa pa may uban, yung sakit. Kanang gitawag behavioral illness. Sa man yung behavioral illness, padre? Usa ra ka tawo ang iyang gikalagutan, tibok baryo, dili tinggan. Hoy. Gitawag na o behavioral illness. Sa mga psychologists, mga lunatic. Sa nang lunatic, buwanon. Sakit din na. Muragwa na diri sa dimyaw. Hoy, muragwa na diri no. Naadiahin. Sakit din na. O ang ikaupat nga sakit mo nang gitawag spiritual illness. Unsa man ang spiritual illness? Buhi pa ang lawas, patay na ang kalag. Kaya ang kinabuhi sa lawas, mao ang kalag. Kinsa kinabuhi sa lawas? Kung mawa ang kalag sa lawas, masiparate. Unsa may tawagan na? Patay. Kung kalag raw ay lawas, unsa tawagan na? Tiaw. Tiaw. Una nga, ang kinabuhi sa lawas, mao ang kalag. Ang kinabuhi sa kalag, mao ang grasya sa Diyos. Yakawa na may grasya ang kalag. Unang patay na, bisag naa pa ang kalag. Unang mingon ang atong Ginoo sa San Lucas 6, 90. Dahil sa kabatanon, yan iduol sa to Ginoo, bingon siya, musunod ko kanimo Ginoo. Apan, ilubong sa nako, ang ako na ginikanan.
ang akong tatay, sa may tubag sa to Ginoo. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. Unsa to? Isabot mo aron? Buhi ang lawas, patay na ang kalag. Yanong patay ang kalag? Wa nay grasya. Nakaroon ng saon na to, pag-ayo nining tanang sakit, ganiya na to. Wanang psychological, emotional, behavioral illness. Ganiya na to. Unsay itong buhaton? Hoy, unsay itong buhaton? Ready na mo? Dawato na to. Nya masakiton ta. Dawato na to nga nanginahanglan kita og healer. Nga mao ang ato Ginoo. Noon saon man ipa aron maka-enjoy kita sa kaayuhan nya gikan sa Ginoo. Muduol ta sa sacrament of Hoy, asa ta dool? Sacrament of healing. Kitang tanan mangumpisal. Abi ninyo kung doon na natay habit sa pagpangumpisal, kanus araman mo manuol og kumpisal be? Kanus panahon nga magtinga no. Saan ni mong pagkumpisal? Nagtinga naman ka. Wala na. Karong sound pa atong mind, sound pa ang atong kusog. Kinahanglan mo duol kita ngadto sa maong sakramento. Nyatiman ini hinay-hinay ang grasya sa Dios imong gidawat ug imong naangkon sa imong kalag pinaagi sa mga sakramento. Kumpisal, hilog, simba kanunay. Timan ini daghan kayong sakit, dili lang physical, ayuhon sa atong Ginoo. La, agna ko siningan ba sa una libakira kay ni ron. Sa una libakira kay ni. Karon na usab na jud siya. Chismosa na. Nausab na jud. Doon na jud transformation. Nga naman nakadawat kita og special grace diha sa sakramento. Diba nini kisa may mga santos nato? Isa man si San? Isa ni? San Nicolas. Tolentino, no? Why santos nga perfecto man? Why santos nga perfect? Ngano na nga santos ang mga santos? Diba mo nga no? Hoy. Nganong na santos sa mga santos? Tungod kay regular sila ni duol sa sakramento. Wa sila magsalig sa ilang kabuutan. Wa sila magsalig sa ilang katarong. Nagsalig sila sa grasya sa Ginoo. Yatiman kini every time nga muduol kita sa sakramento sa pagpangumpisal, sama kita na naligo sa presko nga tubig. Nga perting preskuhan na to. Nakasuway ba mo kumpisal ka ng tinud-anay nga pangumpisal? Gaan kaayo ang imong pamati. Tinoo dili. Onang kanang sige og duol sa sakramento sa pagpangumpisal, maunay kanunay nangaligo sa tubig sa grasya sa Dios. Unya kanang way kumpisal, mga way ligo na. Unsa to? Ang way kumpisal mga kandingon. Simhutay mong tapan. Baho na ganin ang kanding, way ligo na. Pare, balik-balik rang ako nga mga sa. Wow na kaayo. Balik-balik ra ang akong mga buhat nga di maayo. Mo sa padre, dili na ko mo kumpisal. Ngano man, balik-balik ra ko mga sa padre. Tarong ba ang maong reflection? Maayo ba ang maong pangunahuna? Dili. Yanta mo ganang luhiya. Kapila mo mga ligo sa sangadlaw. Hoy, kapila mo maligo sa sangadlaw. Nayuban katulo. Maligo sa sana adlaw. Tinoo dili. Napoy maligo ra kaduha sa sangadlaw. Tinoo dili. Napoy maligo ka usa lang. Napoy uban
wa joy ligo-ligo. Pero tarong ba ang paghuna-huna nga moingon ta di na sad ta maligo kay mabuling mangyapon ta? Hoy. Ayo na pud mo kaligo. Nganuman mabuling gyapon mo inig uli ninyo ron. Ang imo bang common sense common pa ba? Hoy. Dili na. Mo na abi ninyo daghan kaayo nga mga ayo pinaagi sa pagduol sa grasya sa Dios ngano ipabuhagay sa Dios ang iyang grasya. Mo na iyang giingnan ng mga apostoles panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ninyo mayong balita ug ayuha ninyo ang mga masakiton. Pangutana, ang mga apostoles doktor dili. Tubag. Hoy. Dili. Nga anong magkaayo man. Tungod dunay mga sakit nato nga dili natural. Kaya kung ang imong sakit natural, doktor ang makaayo nimo. Apan kung ang imong sakit barang, kulam, curse, mga love potion lumay, tinuod man ang naa, sa Ministry of Exorcism, naadyo na siya. Yun sa may protection na to. Ang protection na to is sacrament of kung sa man tong sacrament of healing. Number 1. Sa to number 1? Ikaduha. Hilog. Ikatulo. Kalawat. Ang kalawat, mga kaigsunan, ang kumpisal og hilog makadawat ta og grasya. Unsay madawat na to? Sa kumpisal og hilog. Pero ang kalawat, mga kaigsunan, ang tinubdan sa grasya ang atong madawat ang pan sa kinabuhi. Wow. Hindi ka mabuang anas kalipay. Hoy. Atong pakpakan ng Ginoo. Manang sugod karon katawhan sa Dios ayaw na mogduol og tambalan. Hoy. Lahi naman mog tinanawan ako. Ada dito ra ba may gikan? Diba nini? Kung doon na may tambalan nga niya dinhi karon, you must renounce the way you heal because it is not from God. Nakigkumpetensya mo sa Ginoo. We need to promote His sacrament. Amen. Why tambalan nga ni-promote dining tulo? Sakramento sa pagpangumpisal, sakramento sa hilog, ug sakramento sa pagkalawat. Abi ninyo, deduol nako. Sa orasan number dyan daw? Ha? Namatay misa, God? Natay misa alas 5. Di ta mong uli. Mamalhin ta dito sa gym. Dahil doon nako man sa talk nako dito sa Dawes, kay ang maong babae, gibilinan siya ang lula, nga banggiitang mananambal. O mingon siya, Padre, ayaw pagyama-yama o storya, Padre. Kaya ang akong lula, iya sa Ginoo. Akong lula, Padre, ang abyan niya, si San Vicente Ferrer Santos. Manang Padre, daghan niyang nangaayok na mga masakiton nga gibalibaran sa mga doktor, Padre. Ayaw pag-ingon, Padre, nga ang mga manambalan iyas demonyo. Makasakit po ka, Padre. No. Maigsuon akong isulti ang tinuod. Truth hurts in order to heal us. Ano sa to? Truth hurts in order to heal us. Unyangon siya nako, Padre, nagpa-bless man siya mga sacramentals. Oil, water, salt, Benedictine Medal, Benedictine Cross, tanan, rosaries, nagpa-bless siya. Padre, ayaw pag-ingana ha. Di ko mutuo na imong gisulti. Wala po ko mamugos. Yan naman, di naman ako ma-explain tanan, kay gamay ratag oras. So, ang nitabo, sanay, nagpa-bless naman kag mga sacramentals, imna ng holy and exorcise oil nga imong gipa-blessan. Mutuo mong sa dili, pagkagabiin ng gahi siya. Kaya ang maong kaliwat sa tambalan, walking possess. Kung sa'y tawag? Naglakaw-lakaw, nga wa siya kay bao nga possess day siya.
O ang demonyo nga naa niya, ni chat sa ako ni gamit og messenger. Ang mga yawa karon updated na sad. Ni gamit na pud sila messenger. O giingnan ko sa demonyo, kay walking possessed man siya, ingingnan ko, Hoy Darwin! Ayaw nagbalik sa parokya na mo. Kaya ba ka Darwin, daghan may siyang lawas, nga mga espiritu. Kung mubalik pa ka sa among parokya, torturon ka na mo. Pagkabuntag na kay ni chato na ko alas 12, alas 3. Kaya kanang orasa mo na yung mga demonic hour. Oras sa mga demonyo. Pagka na-science na kamata siya, natinga siya. Kinsay ni message. Ngawa man siya mag-message, niya itong mga message. Ngayang gisend sa kuha. O bingon ko, dali derite, tabangan ta ka. Sa kikaingon ko na, ang imong lula, dili gikan sa Ginoo, gikas demonyo. Niadto siya, pag-adto niya, perting kirig niya. Well documented na, ang maong hitabo. Gibawalan man ko ni Bishop nga ipakita. Sayang, sa una ipakita man tanako. Yung Bishop ayaw ipakita. No. Muna nga, ituman na po ko ni Bishop, nga di na ipakita. No? Nya tuod man, napasok siya sa Holy Cross. Holy and exercise. Crucifix. Perting paso. Singgit siya tamas ginhawa. O kadtong mga demonyo nga na siyang lawas, mo na nisulti. Ikaw Darwin. O nara, mo rin nag-message na ko. No? Ikaw Darwin, tungod ni mo na torture me. Kung anong nianhi po ning bayhana ni mo. No? Na napaso siya sa cross. Napaso siya sa cross. O kalois Ginoo na converted ang maong tambalan, wala siya mo padayon, sa gibilin siyang lula. O ang iyang mga klasik-klasing tambalan niya, mga friends niya sa Facebook, iyang gipang-evangelize. Nang surrender tanan mga kaliwat ug tambalan dito sa parokya nako og silang tanan nang giriak. Ang ilang patron Berhen sa Fatima, mga santos Paul. Og nagka-unite sila na we must renounce the way we heal because it is not from God. Unya, ang maayong malita karon mga kaigsunan, ang mga bana sa tambalan kusog na kay mo rosaryo. Yan naman, samtang mag-deliverance ko, makakita sila. Yung mga musud silang asawa, si Lucifer. Ang pangutanon, Lucifer, are you afraid with the rosary? Yes, yes, yes. Why? Because she is the mother of God. Pakpakan na to ang Ginoo. Grabe ang conversion sa mga tambalan dito sa Dawes. Pero kinaunhan, dumtan ko nila. Sagdi lang. Daghan na nagdumot na ko. Napay Iglesia ni Cristo, napay dating daan, napay nagkadaghan na sila. No? Nya akong i-welcome din ninyo. Wala may oras, pasultion ta na to. Si Sister Gian, tinugday. Gian Laugan, anak og pastora, anak og pastor, kaganina pang buntag, nibalhin sa simbang Katoliko. Atong gaan sa masipang pakpa. Imagine ka, anak og pastor, anak og pastora, nya nibalhig Katoliko. Di ba, dako na nga milagro? Pero di man challenging kung ang Katoliko mo balhig like pagtuo. Ano man, ignorante eh. Walihan na nimo nganong wa man mo nganong ni duol man mo ba nga santos, no? Unsa may tubag sa mga Katoliko, pitok-pitok ra ng mata. Unsa may tubag, bitaw na. Nganong manguros man mo. Sa sabahan sa anak og si Espiritu Santo. Nga wa man na si Biblia, brad. Unsa may tubag sa mga Katolikong ignorante. Pitok-pitok naman ta. Bitaw na. Sa sunod adlaw ni bitaw sa pagkakatoliko. Ang tubag kay bitaw na. Bitaw na. Nya nisod ni converton. Yan naman, doon naman sila Sunday school. But pasabot na inculcate ang doktrina nila sa ilang tinuhuan. Aning bataa. Nisod ni i-convert. Ngunang dako kay ning milagro karong adlaw. Unya padong mi dinhi gikan migloon.
Hibaw mo, iyang igunitan, iyang rosaryuhan. Is it amazing? Is it surprising? Atong pakpakan ang Ginoo. Una nga, mo-invite ko ninyo nga mutan-aw sa tong YouTube channel, i-subscribe mo sa YouTube channel na to, punto por punto. Dili lang sa page. Sa YouTube channel na to, kay ubay-ubay ang maabot na to dito, yung mga klase-klase, yung mga lugar, tibo kalibutan dyan. Wala magtagalog mo dito, bisag nahilapan ta sa kalisod, sa pagsalita ng mga salitang ugat, no? Lisod yung magtagalog. Yan, nankamot lang with Brother Jando, Brother Edgar, every Wednesday to Sunday. No? Yan, pwede mo maka-interact na to. Yan, please, kay wa man tay TV station. Katolik ko dako kaayo, pero why TV station? Tinoo dili. Ang mga iglesia ni Kristo, doon na sila ikaugalingon nga TV station. Ang dating daan, doon na ikaugalingon nga TV station. Kitang Katoliko, why TV station? Why radio station? Wa gani gasoline station? Katoliko. Sama na? Sana bro? I-subscribe din nyo mo ni, tanaman ninyo, ang punto per punto niya. Nag-celebrate ni abot na tag 20K yung mga subscribers sa YouTube. No? Unya kining YouTube channel na to, kay nasuko na ko si Eli Soriano. Kailan mong Eli Soriano? Ang founder sa Ang Dating Daan. Yaman kong gihagit. Na kahit sinong pare dyan, nahaharap sa akin ng diskusyon. Ako ginan nga, nandito sa Bohol. Kahit nahirapan ako sa pagtagalog, haharapin kita. Hadlok si Soriano no? Wa siya mudayon sa among iyang hagit nako. Ngano man nakakita siya sa debate namo ni Ramil Parba. Si Ramil Parba, ilang national debater sa Iglesia ni Cristo, kato si Ramil Parba, gikahadlukan to ni Eli Soriano. Ug ato lang ginak out dito sa Loon si Ramil Parba, no? Ngano man anian nato ang kamaturan. Dili mapulpog ang kamaturan nga atong gidala, nga gikan sa atong Ginoo si Jesucristo, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Amen. Before sa debate mga kaigsunan, nakakita na mo sa debate? Wa mo kita? Kita na na. Ngatong uban wa kakita. Tanawan ninyo guli sa inyo ha. No? Lingaw kay ang debate na mo. Kay pagkakita ni Ramil Parba sa ako at tanaw kong purma, murag sa Kristan. Unang mingon si Ramil Parba, purma lang daan, pildi na. Purma lang kuno daan, pildi na. No? Ako silang giingnan, ilisin nyo si Ramil Parba, kay nga naibawon ako sa mga referensya niya. Naibawon ako sa iyang line of thinking. Ilisin nyo debater, kay puno na kong singot. Karong umaabot niya, debate na mo. Nganong mapuno yung singot, naibawon na kong tanan sa iyang line of thinking. Nya pila istorya mga kaigsunan, nahitabo ang debate. Og nangahug ang mga libro ni Ramil Parba, no? Og giingnan siya sa iyang kauban, ayaw karatol. O nya na-record na, well recorded na ang iyang pag-ingog, ayaw karatol. Nanuman dili mabangbang ang kamatuuran sa katinuod sa simbahan. Maubitaw na kanis Brother Jando, tindog Brother Jando. O ni atong kauban sa punto por punto, debater sa Sabadista. Karon ani ana uban nato. Si Brad Edgar Logan katong nag-talk kanina while mga sakiton ni adto dito sa taas. Sabadista sa. O si Gian, tindog day Gian, anak og pastor. O kini siya giandaman nag-usa ka simbahan sa iyang pastor nga amahan. Kaya iyang pastor nga amahan equivalent sa tuwag obispo. Ngano moordina na og mga pastor. Og siya gaan nag-assignment no kay iyang papa headman usas mga heads sa ilang simbahan. Doon na siya kaugalingong simbahan, pero wa siya didto sa ilang simbahan, ni Asya sa tinuod nga simbahan. Ang ako mga kauban, mga kaigsunan, mga dili Katoliko. Ako ray Katoliko.
Si Jando de Bitter sa Sabarista, no? Pagkanindot na ay, kung atong ipadayag, ang atong pagtuo, dili ta mangaway, atong ipadayag atong pagtuo, balik ang mga igsuo na to nga nangambak ngadto sa laing pagtuo. Amen. Dahil ni-communicate na ako atong miaging buwan sa November. December, miagi pa yung buwan. Sa November, elder sa Sabarista. Siya, usa sa mga elders sa Sabarista sa Luzon, o siya sad ang webmaster sa official website sa tibuok Pilipinas sa Sabarista. Nya kanunay man nagsunod sa punto por punto, no? Kanunay siya nagsunod sa atong programa. Ni-design siya nitong November nga mo resign isip elder sa mga Sabarista. O ni-resign siya isip webmaster sa website nila nga official website nila sa Sabarista. O nitong December 27, hingpit na siya nagpabunyag sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Is it amazing? Is it surprising? God is good! Nagya-iya. Grabe. With feelings ba? No. God is good! All the time! Atong pakpakan, ato Ginoo. Napadayon ta sa Sacrament of Healing. Ang extension sa Sacrament of Healing mo ning sacramentals. Sa orasan number dyan do? Alas 3:53, no? 4:15, muundang ko. Kay 4:30, mag-bless ko sa inyong mga sacramentals. Padayon ta, timan ini, ang sacramentals day, holy and exercise oil. Sabi ng oil, anak, pure olive oil. Kung doon na mo yung mga pure olive oil, ato i-bless. Rock salt, dili iodize, rock salt. Nya katulo, tubig. Mahimo na siya, after sa blessing, holy and exercise salt, holy and exercise oil, holy and exercise water. O ka na mga Benedictine medals, ay mo kagool kay dunay dala ang mga bata na to, nya ang proceeds ana, dili para ako. Para sa scholarship program na to. Doon na natay 32 ka mga estudyante na nakapahimulos niya na. Kaya kung doon ako yung mga talk, yung mga ani, mangita man ang mga tao. Pero nagdaan na lang ta ka. So nagdaan na lang ni, pero may tubig. May tubig. Murag na sila salt, holy and, after sa blessing, holy and exercise salt. So ang proceeds ng mga sacramentals, timan ini, kada sila tanan, gitudlo na sa simbahan ha, dili na ako. Nya swerte kay mo karon kung naa mo ana. Nya naman, example, ang holy and exercise oil. Kung saan paggamit, idirekta na lang ko kay one time. Kung saan paggamit ang holy and exercise oil. Dili na siya holy oil lang, holy and exercise oil. Daghan kay natabangan sa holy and exercise oil aron ma-diagnose ka nga ikaw walking possessed. Daghan kay natabangan niya na manggahi ka. No, tanawon ni nato ron. Og damay yung kagalingon kay daghan kayong madiskubrian nato, matabangan nato sa sunod na mga adlaw. Amen. Ayaw mo kahadlok. Nanuman ani uban nato ang Ginoo. O kanang holy and exercise oil, daghan ang nangaayo. O sa kay gayon na ana usa ka born again. Nagtrabaho sa munisipyo. Yang giina ni ang bossing, boss, ang akong mama boss na disgrasya. Amo nang siyang alsahon padung sa CR. Maglisod na siya lakaw, sakit kay NTL. Kaya na-disgrasya na itong mga pipila ka adlaw. Boss, mangmaylo ko og kwarta, kaya ko ipa-check up sa doktor ang akong mama. O sa kabon na gen. O mingon ang iyang amo, yung bossing sa office, mantay kwarta ron. Kaya di manting sweldo karon. Pero, aduna ko'y holy and exercise oil. Haplasi ang imong nanay. O bingon namong born again, sir, nanginanlag doktor, dili oil. Akong nanay. Kuha man ko'y kwarta. Kirang holy and exercise oil may gamita. Kila istorya ni uli siya sa ilaha, bisag wa say pagtuo kay born again man siya. Yang japlasan mga kaigsunan. Pagsunod adlaw ni tindog yang mama, nag-jogging na. O pagsunod adlaw ni adto sa ako, Padre, amang born again. Unsay ato, sister? Padre, usa ko ka born again,
og naayo ang akong mama sa Holy and Exercise Oil. Padre, nakoy tuyo nimo. Pasalamat ko, Padre. Pwede ba mobalik og Katoliko? Ibalik siya Katoliko. O gi-undergo na to karon until karon og adult catechism. Is that amazing? Atong pagpaka ng Ginoo. Dayo sa kamadre nga gipaak og King Cobra. Unsa ni paak sa usa ka madre Tagaloon? King Cobra. Nagkurog-kurog na ang madre kay gipaak lagi King Cobra. Yung kung naunsa man ka sister, Padre, gipaak ko King Cobra. Hoy, Ginoo ko. Kinahanglan, sister, human ining pag-bless na ko mga sacramentals, kinahanglan mo adto kag doktor. Yes, Father. Yes, Father. Kanus ara magagipaak kagabi, Padre. Akong gi-bless iyang sacramentals, ang oil, iyang giinom. Padre mo, simba sa ko. Pag humagsimba, mga kaigsunan, naulian si sister. Na akong advice, kipatuon mag-doktor. Niadto siya sa doktor. O bingon ng doktor, napakan ka? Normal naman ka. Dili nakaangay, injekan pag anti-venom. O niya, ang ang mga doktor na ingon, kung di ka ma-injekag anti-venom, mamatay ka sud sa 24 oras. Layo rin ng 24 oras. Tinoon dili. Kung diyan na say usa ka minister, gipaak gyapog King Cobra. Nawa na iyang pananaw. Og ni sakit na pag-ayo ang iyang bukton niya napaakan sa King Cobra. Taga diin, taga Osamis, Clarin Osamis. Dito sa Mindanao. O niya, niinom lang siya kaduha sa Holy and Exercise Oil. Mutumog sa dili, completely healed siya without anti-venom. Pero niadto ka po siya sa doktor. Ang doktor wag ka po mahatag niyang anti-venom tungod kay naayo siya. Kaya ano, ang ritual di ay sa Holy and Exercise Oil, naa dito. You will not suffer the sting of ancient serpent. Dili ka mahiagom sa kala, sa halas. Wow, naa day sa ritual. Pakpakan na to ang Ginoo. Mo nang sa gikaingon ko na karon, labaw pa mo sa nakadaog og luto karong hapuna. Amen. Nga naman niya sa atong simbahan ang power to heal, power to console, power to be reconciled to God and to our family. Wow. No? O niya, power kayo ang Holy and Exercise water. Sa gamit, saan na ito paggamit ang Holy and Exercise oil? Ayaw na ninyo i-decorate sa inyong balay o sa inyong altar. Gamitan na kadadlaw, i-bless inyong mga anak. Na naman, gradually ma-heal sila sa psychological illness, emotional illness, behavioral illness, spiritual illness, or physical illness. Gamit kaayo ang mga sacramentals. Unsa man ang sacramentals? Extension to the sacraments. Kung doon ay extension wire, doon na po extension of the sacrament. Muna mga sacramentals. Kada adlaw. Di man ini makaigsunan ng akong ate, padong mga anak. O nagdiskubriyan, o wa kini makita sa ultrasound. Yang iya ding anak, 3 times coiled. 3 times coiled. Natuok sa iyang kagalingon nga pusod. Yang kay bao ba mo, na-shock ang doktor. Kay 3 times coiled. Bisan usarang ka-coiled, nalibot sa liog sa bata, kinahanglan na siya, og saan man? Cesarean. Nya si ate sig panghaplas og holy oil. Tingas ang doktor. Ningon ang doktor, milagro. Nya numan nakasave ka em. Imanuelita maingan sa kung magwang, nakasave ka. So possibly cesarianon ka. 3 times coil ang imong anak. Pero normal ang imong pagpanganak. O mingon si ate, ang akong pasanginlan, ang Holy and Exercise oil. Asa man na mabasa sa Biblia, Father? Hoy, mga Katoliko man ta. Pangutana! Asa mabasa sa Biblia? Nawa, pitok-pitok ng mata nata. Nana sa Marcos 6:13. Basahon na ito dyan daw. Sa Marcos, Kapitulo 6, versikulo 13. Basa, Presidente? May mic? Maklaro ninyo?
Basaha. Kung doon ay magmasakiton kaninyo, pahidi og lana. Mao na siya ang holy og mamaayo ang mga masakiton og ang mga giyawaan panalipdan. Amen. Nas Biblia wa. Hoy. Asa mabaso? Very good. Nabog swertres mo. Suwatin mo. Teksto inyo kalimtan. Swertres pa na. Pader, balik ka, Pader. Unsa to? No. Ang holy and exercise water. Unsa may gamit sa holy and exercise water? One time, they possessed ni Kida o ambulansya. Kinadak ang babay. Unom ka mga tao ang gapos niya. Unom. Ako ginan nga badbari ninyo kay ilang mangigapos. Badbari. Ningon sila na ako nga padre ay na badbari padre kay muna na namong hikot na. Perting liguna. Sa badbari lagi. Akong giligo og holy and exercise water. Naluya siya. Nawad-an siya kusog. Nawad-an siya kumoy. Nya akong ipalingkod og plastic chair. Paglingkod niya sa plastic chair, kay ba mo, samtang akong gianaan sa holy water ni katawa siya. Ha. Yung katawa man ka. Ningon ang demonyo, wala na kay holy water. Yung ko kita ka ng 2 ka container niya, ako nang i-bless. O human ako bless, ako nang iligo ni mo tanan. Kaya mo nasuko ang demonyo, umingon na. Kahit yung suko Yan, yato ko sunahan, ako siyang gibiyaan sa iyang lingkuranan, yato ko sunahan, o nag-bless ko, o holy and tubig. Nag-bless na ko sa tubig, iyang alsa ang iyang lingkuranan. Gidagan ko niya kay iyang ipuspos nako ang iyang gilingkuran. Iyang ipuspos. Pagkaduol niya, diri nako. Ako rang ipasiritag holy and exercise oil. Kay ba mo sa initabo, ang maong possess, knock out. Ang maong possess, knock out. Dili knock down. Knock out. Og mingon ang mayor sa Garcia. Ang mayor sa Garcia kay nakakita man, mingon siya jud, mo ang gisulti. Unahan Garcia naman na. Kung ang mga Katoliko na sayod lang, unsa day ka powerful, ang holy and exercise water, dili sila mutugot nga mahurot o mawad-an sila niini. Nga naman, ang mga demonyo, knock out. Is it amazing? Uy, is it surprising? Atong pakpakan ng Ginoo. Ang holy and exercise salt, ang gamit niya na tambal na sa lumay o hilo. Labi na mo ato mong lain-laing lugar, sa Sikihor, no? O, sa ubang mga lugar nga delikado diri sa atong lungsod, diri sa Bohol, kaon lang mo gamay holy and exercise oil, salt. Maprotektahan ta. O kanang holy and exercise salt, pwede na niyo ibutang sa 4 corners sa inyong balay. Muna gitawag physical and spiritual protection. Sa ito na? Physical and spiritual protection. O niya, init kay na sa mga possess, ang holy and exercise soul. O niya, ka na mga Benedictine medal, dahil usa kay gayon ana, yan doon ay third eye. Third eye is not a gift from God. Malikon ako Third eye is not a gift from God. It is a curse from demon. Unang, dapat i-close ang dunay third eye. Delikado ng dunay third eye. I-close yun na siyang na. Unya, ang naitabo mga igsuon, dahil sa ka bata nga di na mo eskwela. Ganon din na sa eskwela, daghan kay umo sa ilang eskwelahan. Padre, kita kog dagko kay mga agta, mga tikbalang padre, hadlo kay ko padre, 10 years old nga bata. Nakita man siya sa dako nga Benedictine medal, mama, kini ato ma, ako ipa-bless ni padre. So akong i-blessan ang Benedictine medal. Pag bless na to,
iyang ikuha. Pagkuha niya iyang gilabay. Anong imong gilabay dong? Init kay ma. Init kayo. Ganong ni ata din hima. Manguli na ta. Nag-react ng bata. Nya akong ibutangan sa holy and exercise water, isabligan. Ingon siya, init, init, init. Mama, manguli na ta. Nawa na siya. Kaya ang bata walking possessed because of the third eye. Third eye is not a gift from God. Ay mo kagool, kay tabangan mo na ako kung doon na mo yung third eye. Ay mo kagool, no? Doon na ba mo yung third eye? Kanang makakita ba? Pananglitan din musimba, makakita og pari nga way o. Nitapad ni Father Pulo. Na may pari nga way o, nitapad ni Father Pulo, no? Na active na yung third eye, dapat na i-close. Doon na ko karoy pasyente nya sakristan mayor. Ha? Sakristan mayor ha? O nya sa pag-deliverance o pag-exercise nato, paghapak na mo, pag-sprinkle na mo niya sa holy water. Mutumog sa dili, ang iyang nagway puno sa dugo. Nagkadugo, inighapak na mo sa holy and exercise oil. Water. Dinhi na to makita unsa ka powerful di ay ang mga sacramentals nga wa na to mahibaw ang ka-significance niini diha sa tong kinabuhi. Muna ningon ko ninyo karon nga labaw pas na kadaog mo gluto karon. Nalipay ba mo karon hapuna? Bisag paspas kay ta karon murag Palawan. Kay wa na tay oras mga igsoon. Sa orasan naman alas 4:08, no? So man mga igsuon ko nga niya dinhi karon, no? Alas 4:30 mag-bless ko sa mga sacramentals. Asa to mga bata? Tuay mga sacramentals dito, kanang Benedictine Medal, ilubong na sa inyong ilubong sa inyong balay. Ang Benedictine Cross ibutang sa inyong altar, ibutang sa inyong pultahan. Diba nini ha? Dihay usa nga Iglesia ni Cristo, abi ninyo moadto mo gloon, patanawon ta mo kun moadto mo gloon, no? Pero COVID ba maron? Tagpupo lang mo, no? Kung moadto manggani mo. Makakita mo sa actual jud kay dili lang i-public na kung pakita ninyo para makaingon mo nga tinuod jud ang gisulti ni Father Darwin. Makaingon mo ba nga naa jud? Amen. Nalipay ba mo rong hapuna? Bisad apiki ang atong oras? Amen. Unsa man mabalhin ta sa gym? Mao na nga anay tabo mga igsuon atong Iglesia ni Cristo, mamong magtuo nga walking possessya. Di siya kalakaw, dili na siya katindog. Nya ang ako mahatag niya kay di man siya Katoliko kay Iglesia ni Cristo man siya, natawo siya nga Iglesia ni Cristo. Onya nako sa inan deliverance lang ako mahatag nimo brad. Pag deliverance nako napasok man siya sa cross. O ang iyang pasok mga kaigsunan nilakra jud sa tibuok niyang lawas. O mingon siya, Padre, grabe kaayo ang cross. Effective kaayo, Padre. Tanawa ko, Padre, sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo, ang Iglesia ni Cristo nanguros na. Atong pakpakan ang Ginoo. Kung kitang Katoliko na sayod lang di ay sa atong mga sakramentas, magkwintas ta og cross, oy. Pangutan ako ninyo, unsa naman yung kwintas? Padre, mga habak naman ni Padre. No. Kanang habak ay di na sa demonyo. Kay dito sa impierno day, no ID, no entry. Mo na congratulations kung doon na kay habak. Yan naman, maka-entry na ka dito. Yan naman, ang mga habak ron mahal kayo. Imagine na ka, dihay habak, gisurrender na ako, di siya ganahan, isurrender. Ngano, 15,000 ang iyang habak. Pila yang habak? 15,000. Pag deliverance na to, perting kurog. Yan naman, the more mahal ang habak, the more high rank ang dautang espiritu nga naani mo. Hoy. Di akong kauban, nga disurrender ang habak. Pag break nila sa habak, ni aso ang habak. Wa ko manghadlok ninyo, mo na'y kamaturan. Napoy habak, nga dunay mga Latin man na. Tinaw dili. Hoy. Ang ibutang dito kuyaw kayo. Boy oni taki oni. Kuyawa man eh. Pagbasa na ko kay buy one take one man ay. Boy oni, taki oni, no?
Buy one, take one day, no? Walang kitang nga niya din ni karon, ayaw na mo pada sa atong tuo. Amen. Daghan kay totoo ang mga Katoliko. Nya tungod ng atong tuo, wala na mahingpit ang atong pagtuo. Balihan ninyo basa ang tuo. Unsay mabasa? Kuska. Daghan bang uto dinhis nimyaw? Gipamulong mo. Muna sugod karon, i-challenge sa atong Ginoo karon, i-reject ang atong superstitious belief, i-reject nato ang mga faith healer, o kung doon na may faith healer dito atong tabangan. Nga naman daghan na kaing converted nga faith healer dito sa Dawes. O gani sila nang nag-organize karong Lunes, nila kong invite nga mo talk sa ilang barangay, aron ang ilang barangay dili na masudlan o mga tambalan. Is it amazing? Kasagarang mag-organize og recollection kinsa? Chapel leader, PPC president, tinuod dili. Pero ang maong recollection karong Lunes, dili chapel leader ang nag-organize. Dili ang PPC president ang nag-organize. Kinsa? Mga leader sa tambalan dito sa Dawes ang ni-invite nato. Aron itudlo ang pagtulunan sa ato Ginoo. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Katapusan, kaya mag-bless ko karon, kuan lang mo unsay mga sacramentals inyong ganahan. Dapat yung tanong natin mga sacramentals, no? Unsa naman inyong ipangkwintas ron? Tanaw ko na inyong ipangkwintas. Mga bukog sa mga tango. Sana inyong ipangkwintas? Si Kristo na itong ikwintas. Nya kung pananita ng allergy mo, isod na lang sa inyong pitaka. Isod na lang sa inyong bulsa. Nya timan ini mga kaigsunan, daghan ang mahil pinaagi sa sacramentals. Ganta mo ganang lohiya. Brother Jar, zero sa gani bro. Nya ibot palihog. Zero bro. Nya ibot palihog bro. Ang spiritual healing na mga isuon. Ang spiritual healing na pa. Hoy. Nana. Ang spiritual graces na. Spiritual blessing na. Di man makita. Di makita. Wanang iyang gipalatay sa mga sacramentals o ang pinaka gilatayan jud sa spiritual blessing and grace ang sacrament. So, muduol dito sa sacramentals, mugamit o sa sacrament. Okay? Muna nga, dili makita, pero muduol ka sacraments, o mugamit ka sa mga sacramentals, imong mabatyagan ang dili makita nga grasya sa Diyos. Imong madawat ang grasya sa healing, consolation, nga imong gikinahanglan. Ganta mo ganalohiya, kay murag wa mo kasabot. Magpitok-pitok inyong mata. Sa may sulti, ano? Mamay kadji. Ganta mo ganalohiya. Ang kurinti makita, dili. Tubag. Dili makita. Pero pangutan ako ninyo, naay kurinti wala. Nga anong nakaingon mang mo nga, naay kurinti nga di man makita. Tungod kay nagsiga ang mata. Nagsiga ang suga. Ang pangutan na karon, ang kurinti nga dili makita, nilatay sa makita nga wire. Tinood. Ang wire, mga kaigsunan mo ng mga sacraments. Aron mapalatay sa Diyos ang grasya nga dili makita. Grasya sa pag-ayo, grasya sa pagbago, grasya sa pagbalik sa Ginoo. Asa niya gipalatay? Sa sakramento. Asa niya gipalatay? Sa sacramentals. Ang pangutan na karon. Naay kurinti wala. Tubag. Pangutana, nganong wa man mo tuyok ang electric fan nga naa namon tay kuryente. Tubag. Ngano? Kay wa gisaksak. Okay. Dapat daay bisag naa na ang kuryente kinahanglan pa daay isaksak. Ato nang isaksak. Ready na mo? Isaksak Brother Jar. Okay, isaksak na nato. Nasaksak na, Brad? Nasaksak na, Brad? Nasaksak na. Nganong wa man na mo tuyok? Nganong wa na mo tuyok?
Awag iyon. Kinahanglan pa di ay humagsaksak. Unsay sunod? Iyon pa di ay. Iyon ba di yan? Wow. Atong pakpakan ng Ginoo. Sa samang paagi mga kaigsunan, ana-ana unta ang mga sakramento sa Ginoo. Ana-ana mga sakramental sa simbahan. Yanong wa ta kapahimos sa kurinti sa grasya sa Ginoo, wa ta mo saksak. Hoy. Ni saksak man wa pod giun ang imong pagtuo. Kinahanglan di ay iun ato ato pagtuo aron makapahimulos kita sa hangin, sa kaayuhan, sa hangin sa iyang grasya, sa hangin sa iyang mga panalangin, sa hangin sa iyang mga kahupayan. Amen. Andam na mamumupahimos sa hangin sa iyang mga grasya. Amen. God is good. Nagyaya lagi. God is good. All the time. Tubapakan ng Ginoo. Nya karon kiwa na may oras, ganahan pa munta ko mo share. Gamay jud itong oras. Kinatay misa, nya pili mo sa mga sacramentals kay bless nako human, nya maglinya lang mo, mura nga lawat. Dadon ninyo i-open ninyo ang tubig, ang oil, ang salt, kay akong iusag bless. Okay? To ang mga bata dito sa Luyo, onya magpaabot lang ko ninyo kung nya maglinya lang mo ha, kay alas 5 man ang misa. Naman tayo misa anticipated mass. So, magpaabot ko mga 15 minutes para mag-bless ta.
Okay. So, before ta mag-bless, manglingkod sa ta, balik sa tapang lingkod. No, so palihog lang ko og pahiluna sa atong mga lingkuranan. Then pagkahuman ani nato, maglinya na ta kay mag-bless na si Padre. No, so palihog kog hinay-hinay ug balik sa ato ang mga lingkuranan. Gino, so atong hatagan si Father Darwin sa masipang pakpak. Murag hinay man. Hello? Okay. Again, atong hatagan si Father Darwin sa masipang pakpak. Okay, no? God is good all the time. Okay. Nag-live me rin. Okay, no? So, ato ang pasidugan si Father Darwin sa ngalan sa San Nicolas de Tolentino Parish, Dimiao, Bohol, confers the Certificate of Appreciation to Reverend Father Darwin A. Gitgano for sharing his valuable time and insights as a guest speaker during the New Year Parish Recollection of San Nicolas de Tolentino Parish, Dimiao, Bohol, on January 9, 2021, given this 9th day of January 2021 at San Nicolas de Tolentino Parish, Dimiao, Bohol. Okay. Okay, nya kadtong paglinya na mo sa 5 minutes pa? Ay, social distancing ha. Gamay nga instruction. Kanang inyong tubig kon makuhaan og 1/4. Pila makuha? 1/4. Ang nabilin 3/4. Okay? Kung makaan siya 1/4 niya tubig, dugangig tubig. Okay? Maliko na ko ha? Kung makaan siya og 1/4, dugangig 1/4. Dili kay makuhaan og 1/2, dugangan mo 1/2. Dili na siya pwede.
So pilay makuha, nya pilay madugang, 1/4 ang makuha, dugangan 1/4. So 3/4 ang nahabilin. Mao sa nang holy and exercise oil. 1/4 pakuha, dugangig 1/4. Dili mawa ang iyang pagka-holy and exercise oil. Nalipay ba morong hapuna? Ayaw ninyo, mayabo ng inyong gunitan ha? No? Nya tarunga jud kay unya ibutang na ninyo sa inyong asan yung ibutang na? Say saad. Antos altar, no? Antos altar or sa inyong kilid sa inyong higdaanan. Parang palit mo gamay nga sudanan sa holy water. Okay? Ay mo ka-goal ka na namili pa, i-appeal na nako inyong napilian ha. Og bless. Kay doon na ang minister na abot na. No? Kay alas 4:30 na no? Murag mo na yung siroy devotion ron. So mag-bless ko sa tanang mga sacramentals. Iusan ako bless ha. Day-day ni duol na ko karon, no? Nagda sila atong maglisod og kaon. Pag humag deliverance using sacramentals, ni kaon kunog unlimited rice. Nasa to? No? Dool na ko, niadto sila dito sa loon, no? Imagine ka di ganahan mo kaon, pila na kaadlaw di mo kaon, yang paghuman sa prayer of deliverance using the sacramentals kana ninyo, ni kaon og unlimited rice. Imagine ka ni kaog unlimited rice, no? Amen. So, ay mo ka-goal ka na namili pa, ato nang i-appeal og bless ang inyong napilian ha. Tanan na, nga nipalit karon o ni-avail sa mga sacramentals. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Paliw kog abli sa mga oil, kitag-sa-tagsaon na nakog bless ha. Nyay mo ka-goal, kung dili ninyo mada, balik lang mo. Itag-sa-tagsaon na kog bless. The blessing of what? Of salt. God's creature salt, I cast out the demon from you by the living God, by the true God, and by the holy God. By God who ordered you to be thrown into the water spring, by Eliseus to heal it of its barrenness. May you be a purified salt, a means of health for those who believe, a medicine for body and soul, for all who make use of you. May all evil fancies of the foul find his malice and cunning be driven afar from the place where you are sprinkled. And let every unclean spirit be repulsed by him, who is coming to judge both the living and the dead and the world by far. Almighty everlasting God, we humbly appeal to your mercy and goodness to graciously bless this creature's soul, which you have given for mankind's use. May all who use it find in it a remedy for body and mind. May everything that it touches or sprinkles be freed from uncleanness and any influence of evil spirit through Christ our Lord. The blessing of water. God's creature water, I cast out the demon from you in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, the power of the Holy Spirit. May you be a purified water, empowered to drive afar all power of the enemy, in fact, to root out and banish the enemy himself, along with his fallen angels. We ask this through the power of our Lord Jesus Christ, who is coming to judge both the living and the dead and the world by far. O God, who for man's welfare established the most wonderful mysteries in the substance of water, hearken to our prayer and pour forth your blessing on this element, now being prepared with various purifying rites, with this creature of yours, with news in your mysteries, and endowed your grace. Serve to cast out demons and to banish disease. May everything that this water sprinkles in the homes and gatherings of the faithful be delivered from all that is unclean and hurtful. Let the breath
of contagion over there, no tent of corruption. Let the walls lurking in him come to nothing. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and peace of the occupants of these homes be banished, so that in calling on your holy name, they may know the well-being they desire and be protected from every peril through Christ the Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God, source of irresistible might, and King of an invincible realm, the ever-glorious conqueror, who restrained the force of the adversary, silencing the poor with rage, and violently subduing his wickedness. In awe and humility, we beg you, Lord, to regard with favor this creature thing of salt and water, to let the light of your kindness shine upon it, and to hallow it with the dew of your mercy, so that wherever it is sprinkled and your holy name is invoked, every assault of the unclean spirit may be baffled, and all dread of serpent's venom be cast out. To us entreat your mercy, grant the Holy Spirit may be with us, wherever we may be, through Christ the Lord. Amen. So mismo sa ang holy water, dunay element nga makaayo sa venom. Nandun niyo, and all dread of serpent's venom be cast out. Even holy water day, na inyong nakuptan ron. Blessing of oil. Most of the oil, do nagapoy, casting out the venom, the sting of serpent. The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you, by God the Father Almighty, who made heaven and earth, and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. The name of God the Father Almighty, the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, the power of the Holy Spirit, the Paraclete, as well as in the love of the same Jesus Christ, the Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world by far. The Lord be with you. Lord, heed my prayer, and let my cry be heard by you. Lord God Almighty, before whom the host of angels stand in awe, and host of the service to acknowledge, may it please you to regard favorably, to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it for anything to say, so that when they may dwell, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil, which we're blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. May it be a means of averting any kind of adversity from man, made in your image and redeemed by precious blood, so that he may never again suffer the sting of ancient serpent, through Christ the Lord. Ito na po i-bless inyong mga medals, the blessing of medals. I purge you medals of evil by God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and of the sea, and all that they contain. O every power of the adversary, every cohort of the devil, every attack and appearance of Satan, get you out of these medals and fly afar. And may they become, for all who will use them, a help for body and soul. In the name of the Father Almighty, the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, the power of the Holy Spirit, the Paraclete, in the love of the self-same Lord Jesus Christ, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. Almighty God, lavish dispenser of every good, we your suppliants pray that by the intercession of Saint Benedict, you would pour out your blessing on the sacred medals, inscribed with letters and symbols appointed by you. Let all who wear them with minds intent on good works deserve to obtain health of body and spirit, the grace of making progress in holiness, as well as the indulgences
which have been granted, and may escape by merciful help every onslaught and fraud of the devil, and finally stand before this sinless and holy through Christ our Lord. The blessing of the crucifix. Holy Lord, Almighty Father, eternal God, bless this cross. Let it be a saving help to mankind. Let it be a bulwark of faith and encouragement to good works, redemption of souls. May it be consolation, protection, and a shield against the cruel darts of the enemy. Through Christ the Lord. Bless, O Lord Jesus Christ, this cross by which you have snatched the world from Satan's grasp, and upon which you have overcome by suffering him, who is the prompter of sin, who rejoiced in Adam's deception at the cursed tree of paradise. May the symbol of salvation be sanctified. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And may on all who kneel and pray before this cross for our Lord's honor receive health of body and soul. For the self-same Christ the Lord. Amen. In the name of Jesus, I bless all the sacramentals they have, and I consecrate them by the precious blood of the Lord Jesus Christ. And I exercise them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Samtang nag-bless ko, ibalik-balik ninyo ang pray of Our Father and Hail Mary hantod mahumanta. Nya, human na maghatag og final blessing ninyo before ta manguli na may misa ron. Pwede po mo simba. Amen. Our Father,